Ngano man nga kinahanglan magyud nga magantos ta usa ta malangit. Kinsa maning sinakit. Mao ni ang nagabati nga sila nagantos sa mga kasakitan ning kalibutan samtang nagpaabot sila sa pagbalik sa Ginoo. Daghan nagtuo mga igsuon nga kining atong pagkasinakit, kining mga kasakitan nga aton natagamtam karon dinis kalibutan, tinuyo ni pagbuot ni sa Ginoo. Pero atong ipasabot karong gabi kung unsa hinungdan nga niabot kining mga kasakitan sa atong kinabuhi. Pagbuot ba ni sa Ginoo? Unsa may hinungdan? Ngano man ang kinahanglan magyud nga magantos ta usa ta malangit. Ngano man diay og dadon lang ta Ginoo sa Ginoo dito sa langit nga di ta mag-agig mga kasakitan. Mo ni ang dugukan karon sa atong pagtuon sa balaang kasulatan may igsoon. Ang akong uluhan, paglaom alang sa mga sinakit. Dili kabubuton sa Dios mga igsuon nga magantos ang tao ning kalibutana. Apan tungod sa pagkahulog sa unang mga ginikanan nga sila si Adan ug si Eva sa pagpakasala mo hinungdan nga nagantos ta karon. Ang Dios wala maghimo og kalibutan nga puno sa kasakitan ug kagulaanan. Sumala sa Biblia ang Dios nagbuhat og kalibutan nga hingpit. Apan tungod sa pagsupak sa kabuton sa Dios, ang kalibutan nga hingpit nahimong nagantos sa tulo ka hinungdan sa kasakitan. Una, kasakitan dulot sa kinaihan. Atong nasayran bago pa lang yun, nga ang nasod sa Myanmar ug Thailand, gibisitahan sa kusog kayo nga linog. 7.5 ang kakusgo ni ato mga igsoon. O ato nasayran nga daghang kayo nga mga kinabuhi nga kalas, daghang mga kinabuhi nga missing hangtod karong mga panahon na. O daghan usab nga mga nagbangutan tungod kay nawad-an sa ilang mga hinigugma nga mga hinigugma sa ilang kinabuhi. Ay kaduha nga kasakitan tungod sa sayop nga pagpili sa pagkinabuhi. Mo ni hinungdan migson nga gantos ta karon tungod sa atong lifestyle, no? Atong gipili ang pagsupak sa kabuton sa Dios. Dinhi sa Biblia na may mga kasuguan sa Ginoo. Unsaon nato pagbaton sa may panglawas. Bisa na gani si Sister Ellen G. White, doon na siya mga balasahon nga nagapahimangno kanato ug unsa atong sundon aron kita makabaton sa may panglawas. Apan lagi tungod kay kita ulipon man sa atong gana, mo hinungdan nga gisupak nato ni ug mo hinungdan nga daghang mga balatian ang atong nasinati karon mga igsuon. Mo ni tungod ni sa sayop nato nga pagpili sa pagkinabuhi. Ang ikatulo nga hinungdan, kasakitan tungod sa pag-alagad sa Dios. Nasayod ta nga sa diha nga ang kalibutan nahulog sa pagpakasala. Giangkon ni Satanas nga kining kalibutan iya ng teritoryo. Og si bisan kinsa nga mag-alagad sa Dios, iya gyud nga dumtan. Muna nga nagsulti si Ginoong Hesus nga tungod sa akong ngalan kamo pagalutuson. Muna kasakitan may igsuon nga ato usab na tagamtawan dinhi sa kalibutan. Ang Dios dunay tulo ka punto mga igsoon nga akong dadon karon ining mensahe. Nagingon dinhi ang Dios nagtugot sa mga kasakitan aron pag-andam kanato sa labing dako ug walay katapos ang gibugaton nga himaya. Daghan mo nagsulti, murag mapasangila nato ang Dios ba nga mao hinungdan sa ato mga kasakitan. Apan duna day tuyo ang Dios ngano nga mitugot siya sa mga kasakitan nga ato karon giantos mga kapaglaom. Una, ang Dios nagtugot sa mga kasakitan aron pag-andam kanato sa labing dako ug walay katapusang gibugaton nga himaya. Mao ni ang gitugot sa Ginoo mga igsoon. Unsa man ning labing dako ug walay katapusang gibugaton nga himaya. Gilagway kini mga igsoon ni Apostol Pablo sa 2 Corinto kapitulo 4 bersikulo 17, kay kining magaan og lumalabay nga kasakitan nagaandam alang kanato
sa hilabihan gayud kadako o walay katapusang gibugaton si Maya. Unsa di ay? Kining magaan o lumalabay nga kasakitan, nagaandam ni alang kanato, labi na gyud alang kanato nga nagabati nga kita mga sinakit sa palad, kita naganto sa mga pagsulay, kini di ay kasakitan, mo'y nagaandam kanato, alang sa usa ka dako o bugat nga gibugaton sa himaya mga igsoon. Busa, unsa maning dako nga gibugaton nga himaya, naging dinis pinadayag, Kapitulo 21, versikulo 1 ngatos 4. Ningon si Apostol Juan sa iyang sinulat sa pinadayag. Ugon niya, nakita ko ang usa ka bagong langit o ang usa ka bagong yuta. Kaya ang unang langit o ang unang yuta nangahanaw naman o ang dagat wala na. Atong hinumduman may igsoon nga dito sa bagong langit, bagong yuta, wala na dagat. Pangutana, nganong giwala man ni sa Dios ang dagat? Kining dagat mga kapaglaom, mo ni nagasiparar kanato sa atong mga minahal sa kinabuhi din si yuta. Sama kanako, taga Cebu ko. O yan, naminyo ko din sa Mindanao. Gusto ko nga muadto dito sa akong mga minahal sa kinabuhi. Apan di ko makalabang tungod sa dagat mga igsoon. Muna nga dito sa bagong langit, bagong yuta, giwala sa Dios kining dagat, kay mao man kini nakapababag nato sa atong pakikiusa sa atong mga minahal sa kinabuhi. Og ang sumpay sa bersikulo 2, og nakita ko ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasaunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanunon. Ato timanan may igsoon, ang bagong Jerusalem, dili kini mao ang pangasaunon. Apan gi-example lang kini sa diha nga kini gidayan-dayanan sa Ginoo. Unsa man day mga dayan-dayan niining bagong Jerusalem. Ug ato ning padayunon kini nga mao nga kapitulo mga kapaglaom. Nagsaysay dinhi si Apostol Juan. Gang bagong Jerusalem, hinimo kini sa bulawan. Ang atong dalan, lunlon bulawan. Unya, doon na pagyoy suba sa kinabuhi, nga nagaagay, gikan sa trono sa Dios, nga tinaw, murag kristal. Unya, isi kadapli ni ini, mao ang mga kahoy sa kinabuhi, nga naghata, nga namunga, 12 ka klaseng bunga sa usa ka tuig. Unya, labing nindot ni Megsoon kay ang paril hinimo kini sa 12 ka mga miling bato, nga nagdala kini o nagkalain-lain nga mga kulor, nga kung matandangan gini sa silaw, sa himaya sa Dios, mo reflect ang nagkalain-lain nga mga kulor. Mo ni nakanindot ito. Apan niya inindot pagit may igsoon. Versikulo 3, og nadungog ko gikan sa trono, ang usa ka dakong tingog nga nagingon, tanawa ang puluyanan sa Dios, ana uban sa mga tao. Siya magapuyo, ipon kanila, og sila mahimong iyang katawhan, og ang Dios mao ang magapakiguban kanila og mahimong ilang Dios. Muni nindot kay didto sa bagong langit, bagong yuta, ang Ginoo makiguban na kanato may igsoon. Tungod sa atong mga sala, nahimulag kita sa Dios, apan ining panahon na ang Dios makiguban na kanato. Onya unsay may tabo dayon? Og iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata, og ang kamatayon wala na, og wala na unyay pagminatay, ni paghilak, ni kasakit, kay ang una mga butang nangagina. Mo ni ang gisulti ni Apostol Pablo, nga usa ka dako, bugat, o walay katapusan nga himaya mga igsuon. Mo ni nga, apan usahay, tungod usahay sa kahayahay, kaharuhay, ning kalibutan, labi na og natay daghang kwarta, mapalit na to, bisan unsa ang gusto na to, haruhay kayo ng atong pagpuyo. Usahay makalimutan ni ini may igsoon. Mo hinungdan nga ang Dios nagatugot sa mga kasakitan aron kita maandam sa pagdawat niini. Kay lahi ra gyud ang inalagaran sa tawo nga nagantos o sa tawo nga naas karuhay. Kay kung naa ka sa pagantos, kanunay ka naghangad sa langit, nagampo ngadto sa Ginoo nga unta kaluyan. Apan kung ikaw anaas karuhay, ang imong pag-ampo, taphaw. No? Ang imong pagsimba, taphaw. Nga naman, wala man kay giantos. Apan kung nag-antos ka,
ang imong kinabuhi kanunay gyud ka magpaduol sa Ginoo. Kadumdum ko sa kining eksperyensa nako nga gisaysay sa akong inahan. Niyato nagpangidaron pa ko og 3 anyos. Then ako bangis kayo ko sa among iring. Ang among iring mga igsuon dito magpasaya-saya og lakaw diri sa ubos. Nganuman sa diha nga makita nako ang among iring, pangitaon din ako ang silhig og ako dayong bunalan pirmi. Muna nga among iring dili na matulog diha sa ubos. Adto na siya dito sa bayan. Nganuman nahadlok nga kanunay nako bunalan. Apan nakanindot sa kinaiya sa among iring mao ni sa kanunay nako na bunalan nahimon siyang buutan. Nganuman tungod kay ang among iring dili sungkaban. Dito ra gid siya mukaon niadtong plato nga among butangan sa iyang pagkaon. Apan kung ang pagkaon dili mabutang sa iyang plato, dili ginya kanon. Ina nakabutan ang among iring. Nakaingon ko sa akong kuglingon ba? Nga kini di ay sinakit, no? Buutan. Ganuman, tungod kay iyang ginahuna nga nagkinahanglan siya kaluoy. Muna may suon, muna nga sa diha nga na-stroke ko, siyam na katuig nakalabay. Ibasol na ko ang Ginoo. Nagmahay ko. Ngano nga gitugutan niya nga ma-stroke ko mga igsuon. Apan sa diha nga na-realize na ko, kadugayan sa akong pangunahuna, nga ngano nga ako mang basulon ang Dios, nga ako man ang hinungdan, ngano nga nasakit ko o na-stroke. Ngano? Tungod kay nisunod ko sa tambag sa atong usa ka igsuon, matod pa niya, Brad, ayaw gyud pagtumar o kining tablitas nga maintenance. Matod pa niya kay sikag tumar ni ana, mo na mudaot sa imong kidney. Mo gina akong gisunod mga igsuon nga tambag. Apan mo sa ni hinungdan, ngano nga na-stroke ko o karon nag-antos ko. Apan, sa diha ko sa ospital na realize na ko mga igsuon nga ako man angay basulon dili ang Dios, no? Unya dayon ngano man nga ato mang basulon ang Dios. Og ikaduha mga igsuon niya. Ikaduha nga punto, ang kasakitan magdasig kanato sa pagtutok sa mga butang nga dili makita. Makita ba nato ang mga butang nga dili makita mga igsoon? Mao ni ang gilalisan sa uyuan sa akong asawa diha sa merkado sa Kugon. Tungod kay naglali sila kay gibarugan sa uyuan sa akong asawa nga makita ginato ang mga butang nga dili makita. Makita nato ang mga butang nga wala pa nato makita. Ningon ang iyang amigo, lisod maganang dawato na imong gisulti nong. Ingon din itong uyuan sa akong asawa. Akong pamatud-an karon. Unsaon man nung? Kuan gani, ipikit ang imong mata. Karon mangutana ko nimo. Unsa imong nakita? Doon na ka ba'y nakita? Ingon siya wala. O, di ba? Nakita na nimo ang wala. No? Diyo kayo ka na nga mga istorya may isuon. Pero gatong subayon sa balaang kasulatan, doon na ni tugutan o doon na ni gibasihan mga isuon, no? Kaya ang balaang kasulatan nagsulti gyud nga pinagis pagtuo dinhi sa 1 Korinto kapitulo 4 bersikulo 18 ngayon dinhi kay kami nagasudong man sa mga butang nga dili makita. Kaya ang mga butang nga makita lumalabay lamang. Apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. So ikaduhang punto mga igsoon ngano gitugutan sa Dios ang mga kasakitan kay kining mga butang nga atong makita lumalabay lang ni. Pero ang mga butang nga dili makita nguni ang mulahutay sa unsa nga pagpagi. Nagsulti ana dinhi sa Hebreanon kapitulo 11 bersikulo 1. Naging dinhi karon ang pagtuo mao ang pagsalig kanato sa mga butang nga atong ginapabot o ang panghimatuod sa pagkanaa sa mga butang
nga dili makita. Unsa day nga paagi nga kita makakita sa mga butang nga wala pa nato makita? Pinaagi sa pagtuo. Muna nga niini nga kapitulo 11 sa Hebreo na dinhi nalista ang mga gitawag natog mga bayanis pagtuo. Mga bayani nga giila nga nagbarug sa ilang pagtuo bisan talwala sa makasakitan nga ilang nasinati. Muna nga dinhi sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 13 naingon diha sa pagtuo kini silang tanan nga matay nga wala makadawat sa gisaad kanila. Hinuan naglantaw lamang sila niini og nanaghangup niini gikan sa layo nga nagila nga sila dumuluong og mga langyaw lamang niining dinhi sa yuta. Mao ni ang pagtuo nga gibatnan sa mga bayanis pagtuo mga igsoon. Bisan tuod wala pa nila madawat ang ilang balos apan sila nagalantaw na niini og naghangup gikan sa layo og ilang giila mga igsoon nga sila dumuluong lamang og mga langyaw lamang niining maong kalibutan. Karon, unsa man ning mga butang nga wa pa nato makita. Si Propeta Isaias iyag yung gisulti dinhi maigsoon unsa ning mga butang nga wa pa nato makita. Sa Isaias kapitulo 35 bersikulo 5 6 ug 10 dayon dinhi unya ang mga mata sa mga buta mga buka og ang mga igdulungog sa mga bungol makadungog. Mao ni ang mga butang wa pa nato makita maigsoon, wa pa kita kakitag butang nga ni buka ang iyang mata, wa pa ta kakita sa bungol nga nakadungog. Unya dayon, unya ang tao nga piang mulukso sama sa lagsaw og ang dila samang magaawit kaysa kamingawan magula ang mga tubig og ang mga sapa sa kamingawan. Mao ni ang mga igsoon ang wa pa nato makita nga mga butang nga kinahanglan ato batnan ingon nga mao ni makahatag nato paglaom labi na gyud kanato nga mga sakop sa APM Adventist Possibility Ministry nga nagantos ta sa mga kasilikan sa panglawas. Kano sa man nato mabatnan kining mao mga butang nga mga igsoon. Nagingon dinhi sa bersikulo 10 sa mao gyapon nga kapitulo og ang mga linukat ni Hiuba mubalik og muanha uban ang pag-awit alang sa Sion o ang kalipay nga walay katapusan ana sa ibabaw sa ilang mga ulo. Sila makadawat sa kasadya og kalipay o ang kasubo o ang pagpanghupaw mga hanaw. Mao ni mga igsoon didto di ay sa Sion kung makabalik na ang mga linuwas mabat na nato mga igsoon ang kalipay nga walay katapusan. Dinita sa ikatulo nga punto. Ang kasakitan mo'y muhimo kanato nga takus sa gingharian sa mga langit. Niya din ang pinulungan in English, heaven. Ako ni gikuan og acronym kada litra niini maigsoon. Unya ato ni isaysay og duna ba ni kalabutan sa ato mga pag-antos. Niya. Ang letter H sa heaven, humility, pagpaubos. Sumala dinis Daniel kapitulo 4 bersikulo 37. Karon ako si Nabucodonosor nagapadayag og nagabayaw og nagapasidungog sa hari sa langit kay ang tanan iya nga mga binuhat nga mga buhat kamatuoran man og ang iyang mga dalan lunlon hustisya og mahimo siya nga pagapaubson kadtong nagalakat sa pagpalabi-labi. Kini sa haring Nabucodonosor maigsoon, usa ni siya kahari nga ni taas gyud ang iyang garbo. Tungod kay nahimo siyang conqueror o nahimo siyang dungganan sa tibuok kalibutan, nakahimo siya og gingharian nga perting liguna diha kini sa tunga-tunga gyud sa suba sa Euphrates. Og tungod niini, itubo ang iyang garbo og iyang gilang iyang kaugalingon. Wala na siya pag-ila sa Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Apan sa diha nga gipaila siya sa Ginoo, gihimo siyang samas mananap. Niipon na siya, nikaon siya, ang iyang dagway ingunas mananap. Mahinungdan nga ni surrender si Nabucodonosor. Mo ni iyang pamahayag. Karon ako si Nabucodonosor nagapadayag og nagabayaw og nagapasidungog sa hari sa langit. Kay ang tanan iya nga mga buhat kamaturan
man og ang iyang dalan lunlon hustisya ug mahimo niya nga pagapaubson kadtong nagalakat sa pagpalabi-labi. Way makapuyo dito sa langit may igsoon ug dili ta magpaubos. Muna ang letter H sa heaven, humility. Bisan kinsa nga magpataas ang kaugalingon, pagapaubson ka na sa Ginoo. Pinagi sa unsa? Pinagi sa mga kasakitan nga maabot kaniya. Karon ang sunod, letter E. Ang letter E sa heaven, mga igsoon, nagkahulugan ka nag-endurance, paglahutay. Yan naman, kung moadto tag langit, kinahanglan mo lahutay ta. Ang dili makalahutay, mga igsoon, dili maluwas. Apan usahay dag-un ta sa kaluya sa atong pagpanaw paingon sa langit. Muna nga nagingon si San Pablo sa 2 Corinto kapitulo 12 bersikulo 10, busa tungod kang Kristo, igakalipay ko ang mga kahuyang, mga pagbugal-bugal, mga kalisdanan, mga paglutos, o mga kasakitan. Kaysa diha nga mamahuyang ako, magmalig-on man hinuon ako. Ang isulti ni San Pablo may zon, iya bang ikaguol ang mga pagbugal-bugal? Wala. Matod pa niya iya kalipay ang mga kahuyang, mga pagbugal-bugal, mga kalisdanan, mga panglutos, mga kasakitan. Kaysa diha nga mahimo siyang huyang, mamalig-on na hinuon siya. So kung lig-on ta may zon, makalahutay kita sa atong panaw paingon sa langit. Ang sunod, sa Mateo 24:13, apan ang mulahutay, hantod sa katapusan, mamaluwas. Wagi maluwas mga igsoon, umuundang kas pag-alagad. No? Wagi maluwas o dag-on ka sa mga kasakitan, niya mutalikod ka sa Ginoo. Ako samtang di ako sa Tambalanan, gibati na ko ang kadiskuryo, nagmahay ko sa Ginoo. Apan sa diha nga nakarealize ko mga igsoon nga kinahanglan ko magmahay sa Ginoo tungod kay dunay plano ang Ginoo ngano nga ning abot kini kanako. Busa ingon dinhi sa Mateo 24:13, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Niabot sa akong una-una mga igsoon, inay nga magmahay ko sa Ginoo, magpasalamat ni noon ko. Ngano man tungod kay gidugangan niya akong kinabuhi. Kay kung dito ra ang akong kinabuhi sa diha nga na-stroke ko, dili na unta ako makabuhat sa baloton sa Ginoo. Muna nga nisaad ko sa Ginoo, kay kining nahibilin ako nga kinabuhi, ako ni ididekar alang sa buluhaton sa Ginoo, bisan magkalisod ko. Muna mga igsoon. Ang sunod, A, affliction, kasakitan. Pinadayag City, Nueva Ecija, ningon diya, tapos nini, mitanaw ko, uga niya karon. Dihay usa ka dakong panon sa katawhan, nga walay bisan kinsa nga makaihap, gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan o katawhan, o pinulungan, nga sa tubangan sa trono, o sa tubangan sa kordero, nagatindog sila, nga nagasulob, og maputi, og tag-as nga mga bisti, og nagdalag mga palwas, palmera, diya sila makamot. Naghugyaw sila may igsoon, ilang gidaig ang Ginoo. O niya, ang sumpay ninin, gingon. O gisultihan ako sa usa sa mga anciano nga nagingon. Mo ni ang gisulti ni Apostol Juan may igsoon. Kinsa man kini sila nga nagsulob, usa sa mga anciano may igsoon ang utana. Kinsa man kini sila nga nagsulob o mga bisting maputi o gatag-as o diin man kini sila gikan. O ako, si Juan ni mga igsoon. O ako, mitubag kanila. Senyor, nasayod ikaw. O siya mayong kanako. Mao kini sila ang nagpakalabang sa dagkong kasakitan. Ang ilang mga tagas nga bisti, gilabhan nila o gipaputi nila diya sa dugo sa kordero. Kinsa dito? Ang dakong panon nga nakita dito sa langit, usa kini ka pananaon ni Apostol Juan nga iyang gisaysay may igsoon. Kini day sila, mao ni sila ang nagpakalabang sa dagkong kasakitan o nagsulob silang tag-as nga bisti, gilabhan nila o gipaputi nila diha sa dugo sa kordero. Kining labhan ta mga igsoon, unsa may buhaton? Kuso-kusoon, di ba? Muna nga di nato ikay bulong, nga dinis kalibutan. Gi kuso-kuso kita sa mga pagsulay. Unsay tuyo, aron nga mo balik ang pagkaputi sa bisti nga gisulob sa Ginoo kanato.
Kaysa diya nga madawat kita sa santos nga bautismo, gitagaan kita og bisti nga maputi nga nagsimbolo sa pagkamatarong ni Hesukristo. Apan usahay tungod sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi, tungod kay ulipon man tas pagpakasala, muna ang makasala ta, mamansahan ang puti nga bisti, muna kinahanglan labhan, no? Kinahanglan kusuk-kusuon aron nga mubalik ang kaputi sa maong bisti nga maong pagkamatarong ni Hesukristo. Sunod, letter V, victory, kadaugan. Santiago, Kapitulo 1, versikulo 12, bulahan ang tanan nga moantos sa mga pagsulay. Kay human siya makaantos sa mga pagsulay, iyang madawat ang purong-purong sa kinabuhi, nga gisaad sa Dios kanila, nga nagahigugma kaniya. Unsang gisaad ay Ginoo? Ha? Ang purong-purong sa kinabuhi. Ang purong-purong maigsoon, nagkahulugan kana og kadaugan. Mudaog day ta, kun makaantos kita sa mga pagsulay niining kalibutana. Muna ang hinungdan maigsoon, nga ni tugot ang Ginoo, aron kita mahimong madaugon. Si Manny Pacquiao, ang atong gilang pambansang kamao, nahimo siyang champion. Unsa iyang sekreto? Tanawan ninyo ang iyang advertisement. Iyang gibunal-bunalan ang iyang lawas, kining iyang advertisement sa o sa katablitas nga gi-advertise mga igsoon. Iyang gibunal-bunalan ang iyang lawas o say hinungdan aron nga ma-immune siya sa mga kasakitan, sa mga kumo gikan sa iyang mga kaaway. Aron sa diha nga maigo siya niini iyang bation nga mura na lang kinig pan nga mamun. Og mo ni hinungdan nga nahimo siyang champion maigsoon. Mahimutang madaugon sa mga paglutos, sa mga pagantos, kun kita mga igsoon, anaa si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Dayon, letter E, enjoy, pagkalipay. Santiago, Kapitulo 1, versikulo 2 ug 3. Pagkalipay. Unsa gisulti ni Santiago? Mga igsoon ko, isipa nga mo'y tumang kalipay sa diha nga igakasugat ninyo ang nagkalilain nga mga panulay. Lisod ba yan ni mga igsoon? No? Kay papalipayon man ta, bisan sa mga pagsulay, doon na ba'y makahimo ni? Lisod ni kayo mga igsoon. Apan kung makasabot kita, ngano nga gisulayan ta? Sa versikulo 3, nagingon din ni. Kay kamunay balo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo musangpot sa pagka mainantuson. Ngano dahil gisulayan ta? Kay aron nga musangpot kini, nga mahimo kitang mainantuson o mahimo kitang takus dito sa gingarian sa mga langit. Letter N, newness, pagbago. Sa 2 Corinto, Kapitulo 4, versikulo 16, nagingon din ni maigsoon, busa kami wala kawadi sa kasibot, o bisan tuod daga kahugo, ang among pagkatao nga makita sa gawas, ang among pagkatao sa kinasuluran, ginabag-o sa adlaw-adlaw. Pinaagi sa mga pagsulay mga igsoon, gibati ni San Pablo, nga wa siya kawadi kasibot, bisan tuod sa iyang mga ginaantos, bisan tuod, og nakahugo ang iyang pagkatao sa gawas, apan dito sa sulod, iyang gibati, nga ginabag-o siya sa adlaw-adlaw. Muna mga igsoon, mo ni ang kalugan sa heaven, no? Humility, endurance, affliction, victory, enjoy, dayon newness. Niyata sa atong panapos. Alang sa pagdasig sa matag usa kanato. 1 Corinto, Kapitulo 15, versikulo 58. Alang sa atong mga igsuon nga mga membro sa APM, ato ni hinumduman kini mga teksto. Naging din ni, busa, hinigugma kong mga igsuon, kinahanglan magpakaligon kamo, dili matarog, sa kanunay magmadagayaon sa buluhaton sa Ginoo. Sa nasayran ninyo, nga diha sa Ginoo, ang inyong pagpangabudlay, dili makawang. Unsa di ay mga igsuon? Kinahanglan magpakaligon ta. Bisan taliwala sa kasalikaan sa atong panglawas, sa mga depikto, sa mga pagantos nga atong giantos, gitambagan kita ni San Pablo nga kinahanglan magpakaligon ta. Kanang dili kita matarog sa bisan unsa nga mga kasakitan. Kay ngano man, kay sa kanunay magmadagayaon sa buluhaton sa Ginoo, inay nga ma-discourage,
magmadagayaon ta sa buhat sa Ginoo kay nasayra nato magsuon nga diha sa Ginoo ang atong pagpangabudlay dili makawang. Balusan na tas Ginoo. Hinaut na ang Dios mga panlangin kanato karon sa atong pagtuon nga unta mabatna nato ning pagtuo kining paglaom nga bisan tuod sinakita ning kalibutana apan ang Dios naghatag og mga pulong nga mo'y maghatag nato og paglaom aron nga kita magmaligon sa atong pagalagad og kanunay magbadagayaon sa buluhaton sa Ginoo kay nasayra nato nga kini atong pagpangabudlay mga igsoon mga paglaom dili kini makawang. Ang Dios magapanlangin kanaton tanan magampo ta among may gugmaon dalaygon nga Dios. Salamat kayo ning among pagtuon karon. Hinaot nga nakahatag kini og pagdasig sa among mga kaigsuonan ingong mga sabkanako nga nag-antos tungod sa balatian. Dunay daghan nga mga imong mga kanakan nga nangaluyas pagtuo apan hinaoton ta nga pinagi nining minsahia mo ni makapabalik silang kadasig kalig-on sa pag-alagad aron walay usa kanamo Ginoo nga mawala kundili kaming tanan mo'y makapuyo diha sa gingharian sa mga langit. Mo'y akong pagampo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.